So salamat kayo sa inyo makanunayon nga pagsubaybay sa akong matag drama nga upload. So kung kinsa pa tong wala pa makasubscribe sa akong channel, palihog ko subscribe. So salamat kayo sa inyo mga makanunayon usab nga pagsubaybay sa maong drama Bagong Bayani. So kung kinsa pa tong maagihan sa akong mga video, pa-subscribe naman. So dili na nato ilangan ato nang isunod ang maong drama Bagong Bayani. Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay. Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. May kasakit. Nabagi ko diri, ma. Bakit di ko kalimpag diri? Kasarangan nga kasinatian. Naanoy diri kong lab. Sure ka? Magkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasib. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Taya. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Kahit na konting Mga kasama, kumusta? Kini gyapon sa Priscilla de Canas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alin sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Padayon nun karon ang suwat tampo nga gipadagikan sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa nga Eljo. Sa pagsupak ni Manoy Amboy, bahin sa kong mga plano, naa si Papa Tami nga nanalipod pabor nako. Maoy gusto ni ini nga kuhauna niya ang iyang bahin, bisag buhi pa ang among amahan. Mao iyang gusto nga ako mo'y makisulti ko no ni Papa. Apan ni balipad ko, dinhi mas ni samot pa ang iyang kalagot kanako. Hangtod nga nakalarga ko sa Manila, kauban ang suura kong higala. Usa ka adlaw ni Ana, nakisulti ka namo. Ni Bay Louie si Mr. Rolando, ang head sa accommodation. President secured na ang tanan ninyong mga kinanglanon. Undergo lang yun mo sa training for compliance prior to your departure. Okay? Okay, sir. Thank you, sir. Okay, kung na'y problema, sultilan day mo na ako, ha, mga gwapo. Labi na ikaw, Iljo. Sir? Ano ma-resolve dayo na to, ha? May higayon ka pa sa paglarga pa uli nga rin sa ato. Umana ko ng desisyon. Ano yan, boy? Pauli nga rin. O kalimte ang imong mga plano. Binuang ng imong gipangandoy kay dili ka profesional. Pwes, ipakita na ko ni mo man nga naay kapaingnan ang pangandoy sa usa ka high school graduate. Nga, imong gipakaubos. Pero na ospital si Papa Tami. Unsa? Di ka ganing pauli nga rin sa ato, Iljo. Mahayan yun niya nimo ang buhaton ako. May pagdili ka na lang yun magpakita. Timani na. Mano yan, boy?
Taluoy ko nga nagunaunda sa kong amahan bay. Magkasabot ra tingali nimo ang imong amahan bay. Nabay ni pagtugot niya ang imong desisyon. Bay Louie. Ayaw kalimot ba Iljo nga. Wala ba yun tayo atrasay, ha? Oh bay. Ang kong panigamutan nga makayan ako kining maong pagsuhay. Mupadayon gigo, bay Louie. Padayon si mo mga pangandoy dong Eljo. Salamat, Manang Madel. Pasag dinas manoy amboy oy. Nga maugtas yung kasuko. Kaya wag gud siya basihan nga maglagot og maayo nimo. Manang. Og bahin sa ni Papa Tommy. Okay na yung kahimtang sa ospital. Stable ang kahimtang ni Papa. No worries na, okay? Mau ba, Manang? Salamat sa Diyos. Pasaylo ako dong ha. Kung may mga pagkuwang man ko nimo. Inyo ni Papa. Unsaon nga, busy man kiko sa akong kaugalingong pamilya, good? Manang Madel. Di anatas na iya, ba Iljo? Oh, by the way. Humanon niya sa tong dito sa immigration. Kung walang untay kakulian, makalarga na unya ta, paingon sa Taiwan. O bay, maugid. Uy, kadiyot sa bay ha. Nanawag akong baguhan. Tubagon sa ako. Okay, bay. Taas pa oras. Take your time. Sige. Hello, Manoy. Nganong gahit man gyud kay kago, Iljo? Wala ko'y angay ipasabot ba ni mo, Manoy? Kapoy nagbalik-balik pag explain mo. Iljo! Sorry gid kayo, Manoy. Pero, dipinsahan ako nga akong kaugalingong katungod. Mawa na gani unya sa Papa ng kaliputana. Wa gyud unya kay madawat ka bahin. Ayaw pag hinangol, Manoy. Kaya di na ni mo banda sa lubnganan. Ni ana kita. Nakataak na gitag laing nasod bay. Walang dama, bay. Ni anagitas na sa Taiwan. Tinuo na bay. Sa una pangando lang ni nato. Bay, maningkamot yun ko. Aron makatabang ko sa kahimtang karon sa papa nako dito sa Pinas. Hi, my name is Taikong, the water driver of our company. Nice meeting you, Taikong. I'm Iljo, and this is Louie. Hi, Taikong. Okay, Iljo and Louie. Welcome to Taipei, the capital city of Taiwan. Dili masabot ang kalipay na itong hikayo na Priscilla nga naabot mi sa nasod sa Taiwan. Husto gudi ay si Bay Louie sa iyang giingon nga kaniadto pangandoy lang katok kanabo. How far do we have to travel from the Taipei International Airport, Taikong? Oh, we have to drive for at least 30 to 45 minutes off to the place where you were asked to stay. Okay. Thank you, Taikong. Is the board and lodging free, Taikong? Yes. The company has been offered free board and lodging for the migrant workers like you, OFWs. Wow, thank you. Thank you. And I think free food for the first 6 months upon the arrival.
Oh. This is the house where you will stay. Oh, wow. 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 The place is very nice. Thank you so much, Taikong. You know what? I appreciate the place, the ambience, and the environment as the whole. The working place. I mean, a company is just a walking distance. Here. Okay, Taikong. Thank you. Okay. First thing in the morning tomorrow, you'll have to report for work. The manager for Longming will meet you in Joanna Olowe. Yes, sure, Taikong. Okay, Taikong. Okay. Find your comfort here. And good luck, FWs. Parang sakinan sa Taiwanese driver, bay. Kabiya na. O bay, ugma makikatubang natas manager nga si Mr. Longming. Magsugod na kita og mga adlaw sa tinuod yung action, bay. Kaugi lang kita. May ato buhunan unya dinhi sa nasod sa Taiwan. Mao ka na, bay. Dinhi bawal ta magkasakit. O bawal magpaluya-luya. Agwantahon ang bisag unsang hagit sa kalisod. Kaya ato maning gituyuan. Luya kong paimutang sa atong mga gamit sa akong hinaanan. Lagi? Gigutom mahinuo ko ba? Alas kusina. Magluto ta. Na naman ko na'y pagkaon. Provided mo kuno ta for the first 6 months na itong pagpuyo din eh. Tara. Susiho na to kung saan pagkaon na ang naa. Naarigi mga pagkaon. Kasagaran mga inimsik. Magluto ta ba aron makakaon kay mahot ning adlaw. Pangandama na to ang unang adlaw na to ug mas trabaho by the way. O Beljo. Nindot na kayang pagkahinanok ni Wailoy na sa pagkatuog. Si Papatami ka. Ug si Tia Mina. Kumusta na kaaron sila dito sa amo? Gimingaw na hinuko nila na. Sila mo'y labang nihatag na kong importansya sa akong pagkatao. Nihatag og bilis akong mga kakuwangon og ila kong giamuma. Gibati na ko nga mahal kay ko nila. Lahi sa duhan ako ka mga maguwa nga layuid kayo ang ilang pagbati na ko. Hinoon si Manang Madil, masabtan naman kay busy kay sa trabaho o sa kaugalingon ni pamilya. Kapan si Manoy Amboy, kabangis o kasalbahis mo yung ipatagamtam na ko. Bisag wata magsabot bay pero pareho gitang sayo nga nagmata aron maganda mong pamahaw. Oo. Kinahanglan nga responsable kita. Makikitudlo sa mong amahan bay nga disiplina gid kuno sa kaugalingon ang kikinahanglan. Aron bisag asang dapita kuno ta ipatpat sa tuhong kapalaran, dali ra ta nga maka-adapt sa environment. Ano lang sa kuno ta sa waiting area ingon sa security bay? Oo bay. Paabot lang ta. Mapinpid lagi ta ron. Excited ang gubay nga makasugod na itong trabaho. Parehas bito tandong habay. Excited ako. Boy. Enjo and Louie. Good morning. Good morning. Taikong. Morning nga. I will take you to the vicinity of the office. And then, your kabayan, Miss Rochelle, will assist you after. Okay? Excuse me po. I'm from the office of Mr. Longming, our operations manager. My name is Rochelle, mga kabayan. Rochelle?
Okay, Miss Michelle, kabayan. My name is Iljo and this is Louis. Hi, kabayang Miss Michelle. By the way, I'm from Cebu. Lapu-Lapu City ang amo, sa Barangay Pusok. Eljo? Yes, sir? Louie? Yes, sir. Okay, so you passed already. The process of our procedures for selecting migrant workers, and that is why you are here. Thank you, sir. Thank you, sir. Oh, okay. I believe that Filipino are good workers. So I hope the company could even trust your honesty and hard work. We can assure you on that matter, sir. Oh, thank you very much. Now, we have to discuss something more about policy. Okay? The rules and regulations as well. Istrikto nga kung pag-ilan ni Mr. Long Ming, ang Taiwanese nga mao'y operation manager sa amang gitsabahuan nga kompanya sa Taiwan. Mga kasama atong sundanog pagpaminaw ang laing sumpay ng suwatampo ni Eljo nga gipadangat din hining atong tulumanon bagong bayani. Kundo na kamoy sa bilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. May musad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Daganas, sumiingon. Hangdod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.